Matag Bohol ug sa tanang mga bul-anon sa tibuok kalibutan, kini ang Bohol Eye TV. Ania kita karon sa Barangay Totolan, Dawis sa pag-uban sa atoang Gobernador Art Yap sa paghimamat ug pagbisita sa Bajau Community. Kini ang porsyon ani sa Bajau. Luyo ani kini ang mga kuan magyapon ni. Sa pagbisita ni Governor Arthur C. Yap sa Bajau Community dito sa Totolan, Dawis, nakita og nasinati mismo ni Governor ang kalisod sa ilang pamuyo ug panginabuhi. Busa na hisgutan kini kauban sa ilang leader nga si Sir Mario Coham ang mga kabahin sa developmental plans, restrictions and rules para sa pagmintinar sa peace and order sa komunidad. Sa Bisaya. Yes, pwede i-transfer mo sila. Sila ang gibutan natin doon. Transfer natin sila. According ra ba kang mayor ko, mga barangay, ang household ina-assign, sulit kayo, almost 1,000. Pag pwede i-distribute natin, tayo pipila ka pamilya daw, tayo pipila ko. How long tinanan po pa? Yes, sir. Iya may kama sa buwang nga ay panganoan may amas malagas ko. Nagpasalamat mi ni Governor Arthur Yap nga nibisita sa among community nga hinaot pa anta nga kini atong gikuan karon matabangan mi bahin sa among pagpuyo or panginabuhian. Kay maora man gini among problema dinhi para makapalit mi og bugas kay kining karon panahon na nga kun managat mi daghan ng mga dakop sa kalain-laing lungsod mga ordinansa. Mao na magpasalamat ko ni Gob ug kamong tanan mga staff nga niya dinhi nga padayon ni iyang mga programa dinhi sa Bajau Community. Og mayong buntag og daghang salamat.